Ang Del Monte Bukidnon mag-signing off na. Mao kini ang pinakasakit nga pulong nga gikan sa management padulong sa iyang mga trabahante. Tungod kay ang ubang mga trabahante dugay na kaay sila na narbaho ani nga company. Gani ang uban siguro na professional na ang ilahang mga anak. Ang uban nagpaabot na lang nga dirhi mo retire. Ang uban pod mao pa po'y pagsugod. Kasagarang trabahante maogid ni ang ilahang source of income. Diri nila gikuha ang ilahang pang-adlaw-adlaw nga pagkaon ug ang ilang pagpaeskwela sa ilang mga anak. Mga basic needs nga kinahanglanon sa panimalay. Apan sa wala damha nag-signing off ang ilahang amo. Wala pud ta kabalo kung unsay hinungdan. Kung inani nga mga panghitabo dili nato ni siya matagna. Pasalamat na lang kay iyang gipatawag ang iyang mga trabahante. Hanay ug hapsay ang tanan sa pagpadagan o gani iyahaning pangbayaran iyang mga trabahante para pod makasugod sa ilahang next journey sa ilang life. Mag-goodbye na gid sila ani nga company nga ilaha in taong gimahal sa pila na kakatuigan. Mauna nga sa inani nga panghitabo mapasalamaton gihapon sa Ginoo. Basin sa unahan adunay nagpaabot nga mas dako pagyud kaayo nga opportunity. Mauna nga pasalamat kay pinaagi niini nga company nakabaton og skills ang matag usa, nakabaton og sakto nga panginabuhi ang matag usa, apan naagyoy kinutuban ang tanan. Mauna nga okay ra pod ang dagan. Dili maguol kay ang Dios anaa kanunay sa atong atubangan ug sa atong kiliran.